si Kristo lahi gyud nga pagka-leader. Kay ang iyang gi-orient o mindset sa iyang mga followers, dili ang assurance for security. Kay kasagaran magos mga leaders moingon dayon, kung ako'y inyong pilion nga leader, akong hatagag kaayuhan ang mga tao. Dili na unya mo magantos kining inyo mga problema masulbad ning tanan. Di ba no? Bisag kanang mga kuan, kanang mga mo-offer og mga business establishments o unsa pa diha, sige ginagpasalig nga munindot gyud atong kinabuhi. Pero si Kristo tanawa ra gud, mo pay pagsugod sa iyang 12 ka apostoles, ang iya dayong instruction, dakpon kamo, taralon kamo, latuson kamo, isalikway mo sa inyong isigkataw, dumtan mo mismo sa inyong mga anak o inyong mga igsoon, patyon pagyud mo nila. Ganahan mo mosunod og taong ingon ani ang isulti. Ha? Gilingi ay mong tupad na ganahan ka mosunod ni Jesus. Kakita mo leader ba? Panalitan, eleksyon sa barangay. Kanya mo ingon, kung ako inyong pilion, lutuso na mo, pamatyo na mo. Mupili mo, anak? Mubutar mo? Sa ninyo iayo eh. Sa ato pa, di gid mo mosunod ni Kristo, no? Ay ko yung tutuki. Mao man ang instruction og nahitabo gyud. Ang una gyung nakatagamtam ni ining maong katumanan, wa dangatig 5 ka tuig gikan sa pagsulti ni Hesus. Aw magi dangatig 1 ka tuig gikan sa pagsulti ni Hesus. Tingali kay di nakabot tingali ning mga 5, mga 4 ka tuig di ay kay mao pa man pagsugod sa ministry ni Hesus. Gikan sa pagkamatay ni Hesus, wa kaabot og mga 1 ka tuig, natuman dayon ang nahitabo ni Esteban. Or gikas pagkapili ni Esteban isip dikon, kay patay naman to si Hesus pagkuan sa mga apostoles, pagpili og mga dikon, wa kaabot og 1 ka tuig tingali. Gipatay dayon si Esteban. Natuman dayon ang pulo nga nag-ingon, lutuson mo, taralon mo ngadto sa atubangan sa mga punuan og patyon mo nila. Pero unsa may gisulti ni Hesus ngadto siya mga tinunan, paglipay mo, ayaw mo kabalaka, bisan sa inyong isulti ay mo kabalaka. Ngano man, kay ang espiritu nako, ang espiritu sa Dios, maoy muhatag ninyo unsay inyong isulti. Pero wa mo ingon si Jesus nga ang espiritu sa Ginoo mo'y muhatag ninyo proteksyon aron dili mo mapatay, nga may na ka imong musulti niya mausab ang kasing-kasing sa imong kaaway. Wa mo ana si Jesus. Ang iya lang kamao kang musulti nga dili makalalis nimo ang imong mga kaaway. Og tinuod yun si Esteban, bisan og dikon siya, dili man to siya apostol, assistant raman siya sa mga apostoles, pero may kay siyang mutabi nga wa gyud kalupig niya ang mga leaders, usa na lang gyud ilang solusyon, patyon tani. Kana ra gyud. Kamong mga asawa, musugot mo, may kay mong musulti ngadto sa inyong bana, pero patyon mo sa inyong bana. Okay ra. Kana bang may ka musulti, may ka mo ingon niya, I love you, nothing gonna change my love for you. Yan ana ba? This cannot change my love for you. Nya patyon mo, okay ra mo? Mga amang manem. Sige, mga bana na lang. Kana may kay mong musulti, may kay mong mo explain sa inyong asawa, o niya patyon ra mo sa inyong asawa. Sugot mo, ay tabi-tabi diha, bisag unsa pa na imong gisulti, patyon gyapon ti ka. Mosugot mo mga bana. Nalagi ni sugot, no? Congrats kani mga bana, usahay mo ginibuutan, no? Mga asawa, mga buangon gini kasagaran. Nya unayon ra ba kuno ang mga ginikanan sa mga anak,
kamo mga ginikanan, musugot mo patyon mo sa inyong mga anak, may kayo mo mutabi nila, may kayo mo mualima nila, nya patyon ra gyapos mga anak, sugot mo dili. Wag gyapon ay. Og unsa may mahitabo kung ato ni siyang sundon nga wa gyud reklamo, unsa may mahitabo matud pa ni Hesus, makasangyaw kamo sa maayong balita sa ebanghelyo. Makasangyaw. So the best moment to preach the gospel is when we are persecuted. Kana bitang kuan kanang sakyanan, kanus amang kamuday nga lig-on kay mong sakyanan, kung imo na siyang paagion og lisod kaayong lugar nya kargahan pagyugdaghan, inig-abot ngadto sa unahan, makapakpak yung ka, pusgana din sakyanan na. Pero sige lang dagandagan anang tanos kaing daan, nya patag kayo, wa na siguro. Di na kusgan. Maubitan ng uso kay na mga trail kana mga daan ng mga motor, naman tayo daghang mga pari nga naghimo mangatkat anang bukid, way mga daan, subayon yun na, igabot nila nga tumoy, magpa-picture dayon nga tuas kalibunan ang ilang mga motor gipang parking sa kalibunan, kadiin kaniagi, kami nagod na, kanang naagi kalisdanan ba? Uso man na, hiking, mangatkat anang mga bukid, mga kanlaon, Mount Apo, igabot ito sa babaw, pa-picture na yun, agi ko na, pertilisura. Nasa tayo pari nga, the only priest siguro na in the Philippines, nga nakasakagi dito sa Mount Everest. I-search niya na ninyo, kinsa ng pariya. Kaabot siya dito, kat siya. Di saan mo mutuo, wala mong luya kay now. Muna, nga sa ato sang pagtuo, kay mura man tanig ni sakag bukid, the Mount of Perfection. Kay kanang bukid, sama sa Sion, gitawag mo nagbukid, katusang pag-adto ni Kristo sa Mount Tabor, na dito niya gipakita ang iyang glorious face, perfection. Makabot ra sa nato kung kita sulayon, testingan, di ba, kanang mga quality control, anang mga panalitan, mga relo, kanina ni, divers, dili ni siya masudlag tubig, isod, yun nag-pressurize nga kanang tubig nga mo equivalent og mga 150 meters ang iyang pressure niya tan-awon og di ba gyud masudlan, di gani masudlan, pasar na ning quality, gilingi ako na imong tupad ing na di jud ka masudlag yawa, ba, mailhan gina kining na nagsimba dinhi, mailhan ni og di ba gyud ni masudlag yawa inig humas misa, iabot nimo sa inyo wa pa mumatay imong mga anak, nya ikapay mangluto, ang imong bana gahagok, ikapay manglimpyo, sila'y naghugaw-hugaw, ikay manglimpyo, ningon din ka niya ng pagsulaya, di yun din ako pasudlag yawa ang akong kasing-kasing. Amo na magsige ra jud kag sulti sa mga pulong sa Ginoo niya. Mura na kang naglagot, ingnayahay, mura na manigyawa ang nisod, imo dayong ingnon ang Espiritu Santo. Unsa mga pulonga ang akong gamiton para ani mga animal kung kuyog sa balay. Bitaw, yun. Murag may naman kay ning kasab-an, tagain taon ko sa mga pulong, kay gikuan naman ko, gi-confront. Ba? Ako, minus kay kuan ang abilidara, singhag dayon, suko dayon. So, mo promise na ko karon nga, mangutana o ako sa Holy Spirit, Di naman ni maong pagkabasa, Lord, unsa may akong pulong nga isulti, wa naman ni period, pulos naman lang ni period, wa naman ni kama, mga inana ba? Aron di na makuyawan ang mga lektor dong. May naman kining kasabaan ning sakristana unsa may mga pulong akong gamiton, Lord. Para gud anang wa naman ginihalin among slot, Lord, unsa kang pulong nga akong gamiton para mahalin ni. Ako man ang musulti man ko ana, pero dili panahon sa
kanang naay mo kontra nako, suko dahil ko. Pero nasiya usahay, naay mo kontra nako, may nagyog ka empatyon, moingon sa ko, unsa kang pulunga Lord, magatubang ra ba miron, unsa ka mga pulunga ang akong gamiton. Nasiya usahay makaingon ang naminaw ba, biliban ako nimo Pader, relax raman kay ka, ako pa ato Pader, patay gito. Nako, gitagaan sa kus Ginoo ko ana. Naay panahon na nya nindot kayog epekto nga naman kalinaw. Si Esteban ay sa dihang gipatay na siya, wa gid siya masuko, gitagaan siya mga pulong. Unsa may pulong nga iyang gisulti, sa imong mga kamot o Ginoo akong gitugyan ang akong espiritu. Wa siya mingon pamatyan ni mga animal, Lord ang imong gahom gamita, patyan ni sila. Sa imong mga kamot Ginoo akong gitugyan ang akong espiritu. Kanindot ana paminahon. Giko no. Lingi ako no imong tupad na akong itugyan ang imong espiritu ngadto sa Ginoo. Giko. Ingna ka no. Nya mo ingon din na siya. Ika pa untay mauna. Ay, importante kay na nga ang Ginoo ay atong tugyanan. Ang ato bitang disap gahapon man to nako gi-end 13 man to ka slots na inahalin gahapon na ini-pledge og upat siyam na lang nako wa gid ay mahurot og kahali no nya mo nang moingon na lang sa ko karon Ginoo itugyan nako ning siyam ka slots nga wa matiwas og kahalin sa imong mga kamot di ba basin pa dayeg na makahuna-huna oy hot doon ko nagpalit pader no. Pero ugwa sad awa na way problema kay gitugyan na mas kamot sa Ginoo. Kana bang inigtugyan man gud nato, moingon dayon ta, ika nay magbuot. Di na ko mo'y magbuot nya ma-relax dayon ta. Mawa dayon atong stress. Pero mamugos kita sa Ginoo, hot daning kahali ning 9 slots, remaining naman lang ni mas stress ta. Inigsunod adlaw walang yapoy mo palit ng ta. Unsa man ka Lord, wa man ka maminaw. Na stress na ta na pero kung na imong anak perti nimong atiman nya buangon lang gyapon unsa may imong isulti Ginoo sa imong mga kamot akong itugyan kining akong anak nahibaw na ka nga ang Ginoo mao nay nag-take care niya wa man gid mausab imbis palahubog di suyop naman hinoon mingon ka matuman ang imong pagbuot di ba nya mas stress pa ka na dili na kay kahibaw naman ka, nituo naman ka na ang Ginoo na mao'y nag-take charge. Ang ato sang sitiyo, ako man sa ning gitugyan sa Ginoo, niabot na sa datong halin og 65,751. Sa ato pa lang ning nakwinta sa actual diha nga gipang-remit. So ni sobra na tag 1,751 ka slots sa sitiyo. Di ba? Pakpakan na to ang namalit ni ini. Yang ato sang ang SBF DAG na nasa tayhalin 5,113. Ako man sa ning giingon nga may unta Lord og mamalit bisag kada pamilya mo palit lag tag 5 tag usa ka slot kada semana 500 ra man ni per slot mahurot gidayon ni pero dili na ko mo'y magbuot ingnon ra gid nako Lord itugyan ko ni sa imong kamot ug mahuman ba gining kumbintuha wa na stress na ingon ako Pader unsa kag balhino na ka nako ay sus dugay na nakong gitugyan sa kamot sa Ginoo ug balhinon ko ang Ginoo nay magbuot unsay sunod mahitabo aning atong mga proyekto di ba dili lang ta kaayo magpalabi og ka attach labi na gyud di ta magpalagbig kabalaka bisan pa sa atong kamatayon itugyan sa Ginoo ang atong mga pangandoy itugyan sa Ginoo ug mao na ang ebanghelyo. God is our Savior, we are not saviors nga maoy luwas aning atong kahimtang ang Ginoo gyud muna magkat-on gitag tugyan ngadto sa Ginoo kay kahibaw ta nga kana ra gyud mo'y bugtong paagi aron masulbad ang tanang problema sa kalibutan ug ang kamatayon dili na kuyaw dili na hadlok kung dili usa na kaagianan
haron ma-final, ma-fulfill, mahingpit ang atong union with God. Mao na excited kayo si San Esteban na mamatay kay nakita naman niya ang langit nga naabli, nagbarog ang anak sa Dios si Jesus, tupad sa Dios Amahan. Purti na niyang excited nga musaka kay nakita niyang langit kanindot ana. Kablitan ng natuog ni mong tupad ing na kita nakaglangit. Wa gani siya kita kay nakatuog siya ing na mangadto niya ta langit. Di ta magdamgog langit, mangadto gitag langit, ha? Sige, manindog na ta mga kandidato, kandidatas langit.